Maayong adlaw mga kaubang mag-uuma. Welcome sa atong video bahin sa pag-harvest o pag-atiman sa wet beans. Ang makanunayon nga produksyon sa maayong kalidad nga mga liso nagsiguro sa kalampusan sa imong mga umahan sa kakao. Ang husto nga panahon sa pag-ani kinahanglan nga bantayan. Ang giani nga mga bunga kinahanglan nga hinog na, apan dili sobra kahinog. Tan-awa ang kolor ug edad sa kakao. Depende sa klase, anihon ang mga bunga kung ang kolor niini mausab gikan sa berde ngadto sa dalag, o pula o purpura ngadto sa orange. Kadaghanan sa mga bunga mahinog pagkahuman sa 5 hangtod 6 ka bulan gikan sa pagkaporma. Para sa tukmang pag-ani sa bunga sa kakao, importante ang pagputol sa pungango gamit ang hait nga pruning shear para malikayan ang pagdaot sa punuan sa bunga o flower cushion. Matag simana o labing dugay kausa matag duha ka simana ang pag-ani sa mga bunga ug kini kasagaran ginahimo sa buntag. Ang good wet beans mao ang mga labas nga basa nga liso diin ang mga bunga gibuak ug ang mga liso gikolekta sa buntag o mga liso nga gihatod o gikuha sa samang adlaw. Ang paggamit og kahoy epektibo nga pamaagi sa pagbuak sa mga bunga sa kakao. Ang paghapak sa tunga sa bunga gamit ang kahoy hinungdan nga kini mabuak sa duha ka bahin ug sayon nga pagtangtang sa mga liso pinaagi sa kamot. Ayaw paggamit og sundang sa pagbuak sa bunga. Likayi ang kontaminasyon sa tanang lakang sa pagproseso pinaagi sa pagkupot sa liso gamit ang limpyo nga mga kamot. Likayi ang pagtikas sa mga liso sama sa pagdugang og tubig, liso sa rambutan, bato ug uban pa aron madungagan ang gibug-aton sa mga liso. Ani ang mga sampol sa ubos nga kalidad nga mga liso. Mamahimong ibutang ang mga basura sa sako. Sa panahon sa paghakot, limitahi ang kontaminasyon pinaagi sa paggamit og sudlanan nga wala gigamit sa mga butang nga makahilo. Paggamit og mga sudlanan nga dali malimpyuhan o ginama sa bildo, kahoy o plastik. Timan-e, paliton sa mas taas nga presyo ang taas ug kalidad nga mga liso. Ang pagsunod sa mga maayong gawi sa agrikultura ug husto nga pamatasan ug panghunahuna, siguradong makapauswag sa kalidad sa imong liso sa kakao. Daghang salamat sa pagtan-aw. Uban ni nasad mi sa sunod pa nga mga video. Tara,